Sigwala na gasolina. Itong isundan si Tatay Monico. Monico Kuniangan, mga lods. Itong gisundan ni kay gihatod na to iyahang bugas nga sobra nga natag kalsada dito sa unahan ganina. Hapit-hapit na gyud mi mo kuan maabot. Ah, naabot na mi, mga lods, sa ilahang balay. Naabot gyud taon mi. Pero inyo, ha? Safety og safety pod si tatay. Medyo simi ngit-ngit ni aning dapita, mga lods, kay ko nang gipaw ang suga niya. Way suga na diring dapita mo nang ngit-ngit kayo. Blackout sa Diri ta, niyo, mga lods, tay? mga Oh, tingog lang dili sa lang. Atong paminawon. Asa asa man inyo, ha? Nanghatag man kog bugas, eh, ako na lang ang idugang. Ikaw lang akong tagaan. Tinuod ang hatag kog bugas. Mga is nako. Muli ko, ang bike nyo ko, sir, asa mga kuan, di sa lapu-lapu. Lapu-lapu ra ko, makan ra ko. Amak. Wala siya katanan dire. Oh, dire lang ko balik. Balik lang ko. Oh. Kanang, di si, dihay ko, di sila, kuan. Oh. Kay kailan mo tong kuan? Dito dili. Oh, basig ganahan kang mutan-aw na ako ang kuan. Ari, okay ra. Oh, nag nang imbis nangita ko ana, hatag lang ko, idugang lang nako. Niya po iyang kuan, ma'am. Bugon. Sige, amping sunod tayo. Oh, ni kuan ha. Kay sayang kay yung bugas oy. Mga Ano yung gihatod niyang kuan? Ha? Ano gihatod? Ang katong sobra na lang kung gihatod. Salamat kayo ha. Oh, way sa pa yan, ma'am. Tayo may nasundan na po nako ba. Sa lapu-lapu mo siya, sir. Oh, lapu-lapu ra pud ko niya. Oh. Salamat kayo, sir. Oh, kuan. Muli ko, ang bike. Ha? Muni ko, ang bike. Muniko ang Ang bike. Ah, imungan. Oh. Muniko ang bike abi nako. Ikaw, sir. Abi nako muliko ang bike. Muli ko, ang bike. Muliko. Then, sir. Biyaherong Stones. Biyaherong Stones. Salamat, salamat Oh. tayo. Oh, sabi, amping sunod ha. Ay, ginoo mo. Hindi siya makuan sir. Stress siya kay. Di kay, Hindi siya mag-drive sa motor. Mag-sige Oh. siya tayo. Ah, basta anad na, kuan naman. Na, kumpiyansa kayo ba? Oo, sige lang, sunod. Ako, Kuan. salamat kayo ko. Na pa'y ermitan nyo nga. Ermita. Nagbantay nimo? Bantay na ako. Oh. Oo, okay ba na? Kay ngano. Karon pa kay ngano. Kuya to, ngit-ngit ra ba to dito dapita? Asa na siya nakuan sir? Kana sa runway, ma'am, ibo ka ba kay ibo? Nya na runway, wa man suga diya. Ngit-ngit kayo, luoy kayo. Ano yung ganahan? Mudik na. Ginawa ka ngit-ngit. Ganahan siya pirmi Oh. makuan good. Amping lang sunod to. Di wa man tuyo ah. Kinato. Ay, Oh. sunod jud ka nga drive ka mo. Murag nangiwi na siguro ang sako kadagayan nato ba? Pagkuan. Nga na to. Salamat kayo sir. Sige, sige, amping lang sunod. Inom. Ang sa ang sa. Tantanga niya, ana, tantang niya, ana. Merry Christmas, tay. Christmas. Eh, amping sunod ha. Ma'am, salamat. Salamat. Ah, okay, so pa yan.